Kaning issue guys ba nga ang simbahan kuno makaluwas unya si Kristo ang manluluwas. So ilang itagaan og kalainan ang word nga manluluwas o makaluwas. Which is kanang isuon kanang duha ka term dito na nag-refer kang Jesus Christ. Usa ra gyud si Kristo ang manluluwas, si Kristo ang makaluwas. Na debate guys sa nawas sa kanang video guys si Berana o si Peter Pindon. Gipangutana siya ni Peter Pindon kung pila ka buok ang manluluwas. Usa ra kuno. Si Kristo ra ang manluluwas. Unya iya sumpay ang iglesia makaluwas pod. Magkasiyo pa guys, no? Gisiparit niya ang gitawag nga makaluwas sa manluluwas. Marag tagaan nag different meaning ba? Si Kristo manluluwas. Therefore, si Kristo makaluwas. Dili na kinahanglan nga i-adto pa sa simbahan ang pulong nga makaluwas. Kay si Kristo na ang manluluwas. Sa ato pa kay siya manluluwas, si Kristo makaluwas. O kung ikaw luwaso na ni Kristo, kay siya man ang manluwas sa tanang katawhan, dal-on niya sa iglesia o sa church aron nga dito ka i-mold maayo hangtod sa pag-abot ni Kristo. Mao nang giingon diha sa 1 Timoteo 6:14, ako magtugon kaninyo nga ituman ang sugo hangtod pag-abot ni Kristo. O kung maabot na si Kristo, muna sa Hebrew chapter 9:28, sa isulti dito, siya muanhi sa kaduha dili labot sa sala kundi aron sa pagluwas kanila sa mga nagatinguha nga nagpaabot kaniya. So, timan niya, ayaw i-separate o ayaw taga-eg different meaning ang duha ka word kaning manluluwas o ang makaluwas. Si Kristo manluluwas, di modo si Kristo makaluwas. Gets? So, God bless.